Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Sarihang namahin ka sa mga properties kay mo. Katawanan ka, Minard. Katawanan ka. Ayaw ko katawi. Robotic ka, Marcino. Minard Benavides, labaw pa unya sa gibuhat bukan ako. Ang akong himuon unya diha kanimo timan ikana. Sa? Dili matapos ang kalibutan nga di ko makabaos sa imong gibuhat kanako. Samara, kung nangandoy ka sa way kasiguruan. Minard, undangin na lagi ng bisyo nga may kanunay makapakagot ang imong mga ngipon. Usay pagtuon mo na ko, ha, adik? Ikaw ray nag-inon, dili ako. Marcino, pagkita ta, umanon ta kini. Magtakos ta, mag-anduhay ta. Dili pa karon ang hustong panahon alang ni Ana Minard. Pulos ka lang panghambog. Ukaka ka man di ay. Dili sama kanimo si Barcino, Minard Benavides. Swerte ka nga nahimo kang dugo sa mga Benavides. Malas ka sa nadahimo ka lang nga anak sa amahan mong si Bersamin. Siradan ko na yung kini. Kay tingalig may makakita kung unsay niya ining lawak ka tinapan. Nasiradan na ako. Kinahanglan yun nga ibutang sa siguro kay istrikto kayo si Senior Minard. Marcelo? Doktor? Darwin? Darwin? Kana, mo gusto ko. Magbinuutan mo kay wa na din hisipon yung kaaway na nato siya. Uy! Maunay kalmado na kayo mo, Dr. Marcelo Darwin, kay naamanay ka na si Dracadia sa ibabaw. Sige na, gawas na Dakar. Kinahanglan nga maniguro og butang sa dagkong kandado aron pagbutang gyud sa siguro. Unsa giday na diya sa sud ng kasila? Ha? May mong musud diha? Bisa ka dit lang? Dili. Lang? Dili. Tungod kay why bisan kinsa ninyong gitugutan nga musod ining mong lawak. Sige. Di na po ko mamugos ng kasila. Aras ako. Dili ka gid maayong kumpiyansahan, Chumari Benavides. Tungod kay traidor ka sa inyong mga kaliwatan. Swerte ka lang kay Benavides ka. Kay kung dili pa, hagbaya karaon tang giluyong tawhana ka. Tingalig na kamatikod sinang Tarsila nga nagpaniig ka niya, Chomari. Oh, Krish. Siguro ko niya na. Nga nakamantikod yun siya na ko. Mauto nga nilakaw nilang ko. Matan pa na spin niya, Chom. Dugay na gidunta na kung sudlon ka ng maong sikretong lawak. Apan, dako kayo ang kandado huwag ko mahibaw kung asang yawi ni anak. Sa imong una, unsa giday ka ang naadya sa suda? Mura, dili mga butang nga iya sa kakaraanan. Kundili, linalang nga dunay kinabuhi. Unsa? Oh, gosh. Nagduda ko nga tinuod ang mga chismis kaniadto. Nga dunay gibuhing
Mangtas din nga ang kasing-kasing iya sa demonyo. Oh my God! Ang nahitabo ni Bay Darwin, mao katoy akong gikuhaan og base, Christian. Usa ka semana kapin ka na diya sa syudad, Senyor Supremo. Wa kay plano mo pa uli? Ayaw kong buti. Butaan man imong imo ba kong supremo Tarsila? Ayaw paabutang nga ang mga antagonista mo unang makakaplag unya sa Tierra del Sol. Ganong nakasulti ka man kuno ni Ana, Tarsila? Tungod kinaa ka naman lang kanunay, galumlum diha kang Ma'am Rolaida. Wa kay katungod nga musulti og sama ni Ana. Kay imo kong supremo og ulipon talangya. Nabalaka lang ko, ining talagsaong talan-aon sa ibabaw sa nibutong bulkan, Supremo. Tingali unyag maunhan ta sa mga antagonista. Paghuat kay bisip ako, sinvergüenza. Medyo nisa kang imong tingog samtang may gikasulti ka sa imong cellphone, sir. Si Dodong Jo Marito imong nakasaban? Si Tarsila, naglagot ko sinultihan na to bayana. Mao di ay. Huwag batasang Tarsila, sinvergüenza. Batasan na gyud ka na niya, sir. Kung dili busy si Rolaida, iuban ko lang siya nga to sa latira. Pakisultihan ko niya siya bahay niya na. Nindot unta kaayo ka nag-imong nahuna-hunaan, Menard. Apan daghan man kong asikasuhon ko bahin sa akong propesyon. Mao ba ay? Mamawi ko sa akong mga kliyente ni atong mga adlaw nga wa ko nila makaserbisyo. Okay, isabtan ko ikaw. Salamat, Menard. Pero mudalikyat lang unya ko. Di lang ko musaad kung kanusa. Magkontakay lang unya ta, ha? Nala, sige. Ikaw ang mahibaw. Magpaabot lang niya ko niya ng higayon. Salamat sa pagsabot, Menard. Muuli na di ay sa latyera ang amahan mo nung Jo Mari. Mao ba yaya? Mao ka. Unya, kumusta naman ang imong mga samad ug bunog? Marang-arang naman, yaya. Ay, pastilan, uy. Nagparihas lang baya mo si Miss Grisha. Yaya Ingresya. Pag-amping yun sa inyong mga sekretong kalihukan diha. Kaya nahibaw na ka na sila sa imong katuyuan. Si Tarsila na karon mo'y gisaligan ni Papa Maynard. Siya ang nihulit ni Noy Punyong, yaya. Ampo lang gid kanunay. Og ayaw gid pagtapon ngadto sa ilang kulto nga nagsimba sa ilang Dios nga sungayan. Diligid ka na mahitabo, yaya Ingresya. Mas mahayo pa og sila mao imong madapa imong sa kahayag kaysa ikaw mo ay maganoy nila sa kangit-ngit Dodong Jo Mari. Maayo kay nasuroy ka din sa kumbinto, Jumari. Gusto ko nga itong sabutan ang sunod na tong lakang, Padre Ferde. Desidido ka gyud kaayo, ha? Oh, Padre. Tungod kay di ko gustong mapakyas ang akong tinguha. Nga tol-iron ang mga nahimong sayop sa akong katigwangan sa kasaysayan, Padre. Jumari po'y Davides. Ug ikaw, dakuid kay katabang nako bahin ini, Padre. Jumari, inanay nang patimaw ang Tierra del Sol. Dili na to ihatag sa kaaway ang higayon nga sila mo ay unang magakaplang nini. Padre Ferde, unsay mahitabo kon makasud ang mga Antikristo sa mga dapit? Mas mulig-on pa niya ang gahom sa mga Antikristo kung mahitabo ka na, Jumari. Kun mo, di ta ka na katugutang mahitabo. Unsa gawihan ang imong dabran? Iyawi sa sekretong lawak nining karaambay sa mga Benavides, Miss Grisha. What? Gikuha ni mo gikan kang nang Tarsila? Sama ni Jo Mari. Curious sab kong masayod kung unsay naadya sa sud. Unya, unsa man?
Sudlon ba na to? Sige, tana Miss Krisha. Mag-amping lang ta nga dili mamatikdan sa imong mamatar sila. Brenna, Gikulbaan ko. Pero, kinahanglan na nato kining buhaton mientras ni nato kining yawi anang kwartuha. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!